Kining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 6 hangtod sa 10. Ang giingon diri: Unya milata sila sa kayutaan sa Frigia ug sa Galacia. Apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misiya, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milata sila sa Misiya ug mipadayon ngadto sa Troas. Niadtong gabhiuna, pinaagi sa panan-awon nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayod sa panan-awon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron sa pagwali sa maayong balita didto. Kasagara mga kahigalaan, kung taliabot na ang piniliay o eleksyon, mo pagawas gayod ang mga survey firms sama sa Pulse Asia ug Social Weather Station kung kinsa ang mga dumadaog nga mga kandidato. Siyempre daghang nagduda ani nga mga surveys kung tinuod ba gayod kuno kini, tungod kay basin og gibayran ra kini sila aron makondisyon na ang utok sa mga tawo sa mga mudaog sa eleksyon. Murag makaduda baya gyud pod tungod kay niadtong 2016 election, kung nagsunod kamo sa balita, tanang mga surveys ug prediction sa Amerika mapildi man gyud kuno si Donald Trump. Bisan ang mga media didto tanan nagsulti nga pildi si Donald Trump ug makadaog gayud si Hillary Clinton tungod kay kusog kuno siya kaayo. Apan nangaulawan gayud silang tanan ug dismayado kaayo tungod kay halos landslide man hinuon si Donald Trump. Mao nga makaduda kuno ang mga surveys nga mugawas sa wala pa ang piniliay. Ug kining mga survey mga kahigalaan, maayo man kini kung honest lang gayud kaayo ang nag-survey. For example, kining mga dagkong mga negosyante, dili ba yan ni sila pataka og tukod og negosyo kung wala pa sila nakahimo og marketing survey? Kinahanglang sutaon gayud nila kung mahimo bang kusog ang ilang negosyo. Adisir sila mopatukod og building o mopatukod og branch o planta sa usa ka lugar. Apan sa mga butang nga adunay kalabutan sa atong pagtuo, mga kahigalaan, dili survey ang atong gikinahanglan, kundili ang kamatuoran sumala sa gipadayag sa Ginoo.
We need God's revelation. Dili nato mailhan ang atong Ginoo ug dili usab nato mahibaw-an ang iyang kabubuton kung dili kita magtuon sa iyang gipadayag mahitungod sa iyang kaugalingon ug sa iyang programa sa pagtubos sa mga katawhan nga nahasulat sa Biblia. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, atong sabton ang gipadayag sa Ginoo. Ikaduha, atong sabton usab ang probidensya sa Ginoo. Ug ikatulo, ang relasyon tali sa pinadayag ug sa probidensya sa Ginoo. Mudangat na kita sa unang punto, ang pinadayag sa Ginoo o ang revelation sa Ginoo. Unsa may kahulugan aning revelation of God o pinadayag sa Ginoo? Ang revelation o pinadayag mao ang buhat sa Ginoo sa iyang pagpailaila sa iyang kaugalingon ngari kanato. Giunsa man pagpailaila sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngari kanato? Well, adunay duha ka pamaagi. Una, ang general revelation ug ikaduha kining gitawag og specific revelation. Ang general revelation mao ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Kung mutan-aw kita sa kadagatan, kalangitan, kalasangan, adlaw, bituon, bulan, kining tanan nga mga butang diri sa kalibutan, tataw kaayong nakig-istorya kanato kining tanan nga adunay Dios nga magbubuhat ug nagdumala sa tanang mga butang nga labing gamhanan sa tanan. Apan dili paigo ang general revelation, mga kahigalaan, tungod kay makasasala man ang mga katawhan ug buta sa kamatuoran. For example, ang atong mga katiguangan, imbis nga ilang simbahon ang Dios nga nagbuhat sa adlaw, ila naman hinuong gisimba ang adlaw. Nahasulat gayud kini sa atong kasaysayan. Imbis nga ilang saligan ug tuuhan ang Dios nga nagbuhat sa mga lingin nga mga prutas, ila naman hinuong gisaligan ang mga lingin nga prutas ingon nga pampaswerte kuno kada bag-ong tuig. Mo nga ang mga tawo nagbutang og mga lingin nga mga prutas sa ilang lamesa. Imbis nga ilang saligan ug alagaran ang Dios nga nagbuhat sa baboy, ila naman hinuong giila ang tuig 2019 ingon nga tuig kuno sa baboy o Year of the Pig. Mao nga nagpalit sila og mga figurine nga baboy kay pampaswerte kuno. So kulang gayud kaayo ang general revelation, mga kahigalaan, tungod kay dili kini makaluwas ug makalamdag sa kalag sa mga katawhan. Mao nga mas gipaila-ila pa sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagi sa kining gitawag og specific revelation. Usbon ko, specific revelation. Unsa man kining specific revelation? Nakig-istorya na gayod ang Dios pinaagi sa mga propeta nga nakadungog sa iyang tingog ug nakakita og mga panan-awon nga gikan kaniya. Ug nakita usab sa mga propeta ang mahitungod sa Mesiyas ug manluluwas nga umaabot nga wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Gisulat sa mga propeta ang pinadayag sa Ginoo ug ang ilang sinulat gikompile kadtong tanan hangtod nga miresulta kini sa tibuok Biblia. Ug ang kinatibuk-an nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon mao ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, nga kung mailhan nato si Kristo, mailhan usab nato ang Dios Amahan. Daghang mga tawo nga muingon og nganong mutuo man mo sa Biblia nga sinulat ra man na og tawo. Kinsa man ang gamiton sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong? Kabaw. Basin og mutuo sila sa Biblia kung kabaw ang nagsulat niini. Siyempre ang tawo gayud ang gamiton sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong, tungod kay ang tawo ang gihatagan niya og kamot ug utok nga adunay katakos nga isulat ang iyang pinadayag ngari kanato. Sa tinuod lang, mga kahigalaan, dili gayud ganahan ang mga tao sa Biblia tungod kay gi-expose man niini ang ilang mga kasalanan. Apan kung ako'y inyong paistoryahon, the Bible indeed is God's Word.
ug bisan og gipaningkamutan kini sa pagpuo sa mga kaaway sa ebanghelyo, dili gayud kini mawala tungod kay gamhanang pulong kini sa atong Ginoo, dalaygon ang iyang ngalan. So atong isuma total ang unang punto, mga kigalaan. Ang revelation o pagpadayag mao ang pagpailaila sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto sa mga katawhan. General revelation o special revelation, kining tanan mahigugmaon nga gihatag sa Ginoo kanato aron atong mailhan siya ug masayran nato ang iyang kabubuton. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Atong sabton ang probidensya sa Ginoo. Unsa may but ipasabot sa probidensya, mga kahigalaan? Ang probidensya mao ang pagpanlihok sa Ginoo sa tanang mga panghitabo aron matuman ang sikreto nga laraw niya sa tanang mga butang. For example, kabubuton ba sa Ginoo nga makaadto ka og Amerika? Ang tubag, ambot lang, wa ta basayod. Masayran ra nato na unya pinaagi sa probidensya sa Ginoo, pinaagi sa mga panghitabo nga iyang gitagik-tagik aron makonclude nato nga kabubuton gayud di ay niya nga moadto ka og Amerika. Daghan kaayong nagpa-interview sa American Embassy aron sila makaadto og Amerika, pero denied gihapon didto sa American Embassy. Nako estudyante nga kapila na nag-apply para maka-abroad, apan wala gayud gihapon maaprubahan. Mao nga naka-conclude na siya nga dili gayud kabubuton sa Ginoo nga moabroad siya. So karon, unsaon man nato sa pagsayod sa probidensya sa Ginoo? Lisod kaayo kini nga pangutana tungod kay wala may tataw nga probisyon gikan sa Biblia mahitungod sa mga specific nga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi. Apan bisan pa niini, adunay mga prinsipyo nga gipadayag sa Biblia aron kita matabangan sa atong mga desisyon. For example, gipadayag sa Dios ngadto kang Abraham nga ang iyang mga kaliwat mahimong ulipon sa usa ka banyaga nga nasod sulod sa 400 ka tuig. Sumala sa nahasulat sa Genesis chapter 15 versikulo 13 hangtod sa 14. Apan gipadayag ba sa Ginoo kung unsang nasura ang muulipon sa mga kaliwat ni Abraham? Wala. Gipadayag ba usab sa Ginoo kung sa unsang paagi maulipon ang mga kaliwat ni Abraham sa usa ka banyaga nga nasod? Wala pod. Basta ang gipadayag lang sa Ginoo, mahimong ulipon ang mga kaliwat ni Abraham sulod sa 400 ka tuig sa usa ka banyaga nga nasod. Klaro kaayo ang pinadayag, apan dili klaro ang probidensya. Usbon ko, klaro kaayo ang pinadayag, apan dili klaro ang probidensya. Kinahanglan pang sutaon ni Abraham ug sa iyang mga kaliwatan ang mga panghitabo aron matagik nila ug masabtan ang probidensya sa Ginoo. Ug sa anam-anam nga dagan sa mga panghitabo, na anam-anam na pud ang katumanan sa gipadayag sa Ginoo. Ug nahibaw-an nila later nga pinaagi di ay kang Jose nga gibaligya sa iyang mga igsuon ngadto sa mga Ehiptohanon nga mga negosyante, ug si Jose gibaligya ngadto kang Potifar hangtod nga si Jose nahimong gobernador didto sa Ehipto, and the rest is history. Midaghan sila sa Ehipto, nahimong dako nga nasod, apan miabot ang punto nga giulipon sila didto sa Ehipto sulod sa 400 ka tuig. Ug kasagara, mga kahigalaan, wala nila mamatik di dayon ang probidensya sa Ginoo. Samtang kamulong nga nahitabo ang mga panghitabo, wala nila mabantayi ang probidensya nga gianam-anam na di ay og tuman sa Ginoo. Ay hara nila nabantayan sa tataw gayod ni adtong namalandong na sila ug ni adtong gipasabot na sa Ginoo kanila ang tanan. So sa atong teksto ning takna sa kahaponon sa Mga Buhat kapitulo 16 versikulo 6 hangtod sa 10, klaro kaayo nga kabubuton sa Ginoo nga manangyaw si Pablo ug ang iyang mga kauban sa nagkalain-laing dapit. Mao kadto ang gipadayag sa Ginoo.
Apan nasayran ba nila ang mga specific nga mga lugar diin ipawali sa Ginoo ang ebanghelyo? Wala. Mao nga sa bersikulo 6 sa atong teksto, buot unta nilang muwali didto sa Frigia ug Galacia ug sa uban pang mga dapit. Apan wala sila tuguti sa Ginoo. Paminawan ninyo ang bersikulo 6. Ang giingon diri, unya milatas sila sa kayutaan sa Frigia ug sa Galacia, apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia. Of course, apil ang Asia sa kabubuton sa Ginoo nga makapamati sa ebanghelyo. Apan niadtong tungura mga kahigalaan, ang probidensya sa Ginoo o ang leading sa Ginoo wala pa nagtugot kanila nga makasangyaw sa ebanghelyo didto sa Asia bisag gusto nila kining buhaton niadtong tungura. The gospel certainly reached Asia many years later, but not yet during that time. Gipugngan pa sa balaang espiritu ang pagwali sa ebanghelyo didto. Karon makapangutana kita, ngano man unsa may rason sa Ginoo nganong gipugngan man niya ang pagwali sa iyang pulong didto sa Asia? Well, hilo mga atong teksto ug dili maayo nga mangaghap kita. Kinahanglang makontento kita sa kamatuoran nga ang Dios mao ang labaw sa tanan ug siya ang nagdumala sa tanang mga butang. Ang iyang kabubuton mao gayud ang matuman. Bisan pag buot ni Pablo nga iwali ang ebanghelyo didto sa Galacia, apan wala kadto itugot sa Ginoo tungod kay dili kadto mao ang kabubuton sa Dios. Alang kanako mga kaigsuonan, nakita nako ang kaalam sa Ginoo nganong iyang gi-divert ang ruta nilang Pablo sa pagpanangyaw, nga imbis nga ang ilang direksyon padulong sa Asia, didto naman hinuon sa Europa. Tungod kay ang syudad manggod sa Roma mao ang sentro sa sibilisasyon ni adtong panahona. Mao nga ang pag-una sa pagwali sa ebanghelyo didto mas makapapaspas pagayod sa katumanan sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang nagkalain-laing tawo gikan sa nagkalain-laing mga kanasuran mangadto man sa Roma ni adtong panahona aron sa pagnegosyo ug pag-shopping ug uban pang mga katuyuan. So kung makabig ngadto kang Kristo kadtong mga foreigners didto sa Roma, most likely pag uli ni adtong mga tawhana sa ilang nagkalain-laing mga kanasuran, manangyaw usab sila sa pulong sa Ginoo. Mao nga mas mapapaspas pa hinuon ang worldwide evangelization kung unahon nila ang pagsangyaw sa ebanghelyo didto sa Europa, partikularmente sa syudad sa Roma. So nakita ba ninyo ang kaalam sa Ginoo mga kahigalaan? Bright ra gayud kaayo ang Ginoo. Mao nga si Pablo mituman gayod sa leading sa atong Ginoo. Gawas pa ang Roman citizenship ni Pablo ug ang iyang pagkaantigo sa pinulungang Griego, sa walay duda makapahimo gayud niyang epektibo nga magwalali didto sa Europa ug dili didto sa Asia nga buot unta niyang adtuan. Adunay importanteng prinsipyo nga atong makutlo gikan niini nga panghitabo. Kinahanglang sensitibo gayud kita og mabinantayon sa leading sa Ginoo sa atong mga ministerial duties. Kinahanglang mangayo kita sa Ginoo og kaalam sa pagsabot sa iyang mga probidensya alang kanato isip kabahin sa iyang iglesia. Tinguhaon nato nga mahimo kitang susama sa mga anak ni Isakar nga gidescribe sa unang Kronikas kapitulo 12 bersikulo 32, ingon nga mga kalalakihan nga maantigong muila sa lakat sa panahon ug sa pag-ila sa angay nga buhaton sa Israel uban sa ilang mga sakop. Ug karon sa bersikulo 9 sa atong teksto, giklaro na sa Dios ang iyang kabubuton nga muadto sila sa Macedonia aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo didto. Gipadayag kini sa Ginoo kaniya pinaagi sa usa ka pananaawon mahitungod sa tawo nga
taga Macedonia nga nakig-istorya kang Pablo. Ang giingon diri sa bersikulo 9 ug 10, paminawan ninyo, niadtong gabhiuna, pinaagi sa pananawon, nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayod sa pananawon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron sa pagwali sa maayong balita didto. Ug mahitungod sa kung kinsa man katong tawo nga taga Macedonia nga nakita ni Pablo sa iyang pananawon, dili na nato usikon pa ang atong panahon mga kahigalaan sa pagsuta niini. Kay ang pananawon, midangat kini sa mga propeta ug mga apostol sa nagkalain-laing hitsura, sama sa higanting kulon nga nagbukal-bukal nga nakita ni propetang Jeremias, usa babayi nga nakita ni Zacarias nga naglingkod sa kaban, o sa mga hayop nga ihalas nga nakita ni Pedro nga gikarga sa higanting habol nga mikanaog gikan sa langit, ug daghan pa gayod. Karon kadtong maong mga pananawon, dili man mahitungod sa mga imahe nga ilang nakita, kundili mahitungod sa mga mensahe nga gisimbolo sa maong mga imahe. So dili na kita mag-usik pa sa atong panahon sa pag-interpret kung kinsa kadtong tawo nga taga Macedonia nga nakita ni Pablo sa iyang pananawon. Kinahanglang makontento na kita sa gipadayag sa Ginoo nga kabubuton niya nga masangyaw ang ebanghelyo sa mga katawhan didto sa Macedonia. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang relasyon tali sa pinadayag ug sa probidensya sa Ginoo. Niini mga kahigalaan, makakutlo gayud kita og importante nga kamatuoran gikan sa tibuok nga panghitabo sa atong teksto karon. Ug unsa man kining kamatuorana? Well, simple lang. Wala di ay gipadayag sa Ginoo, diha-diha dayon, insigida dayon, sa usa lamang kahigayon ang tibuok niyang plano ngadto sa iyang mga katawhan. Kung tuna nato ang Biblia mga kahigalaan, tataw kaayo nga makita nato nga gianam-anam sa Ginoo og padayag ang iyang plano pinaagi sa nagkalain-laing probidensya o mga panghitabo. For example, wala man gipadayag sa balang espiritu, diha-diha dayon, insigida dayon, sa usa lamang kahigayon ang iyang specific nga plano nga muwali si Pablo sa ebanghelyo didto sa Macedonia. Gitugutan sa sila nga magpaabot pa og taud-taud, adisir nila na dawat ang specific nga pananawon nga paadtuon ay sila sa Macedonia. Ingon usab niini ang nahitabo sa kaso ni Abraham. Kung basahon ninyo ang Genesis, giingnan siya sa Dios nga kinahanglang mubiya siya sa iyang nasod ug muadto sa nasod nga ihatag sa Dios kaniya. Apan wala gipadayag sa Ginoo dayon ang specific nga dapit sa maong nasod. Misanong gayod si Abraham sa kabubuton sa Ginoo. Mibiya siya sa iyang nasod uban sa pagtuo, bisan pa og wala siya masayod kung asa siya pagadadon sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Hebreohanon kapitulo 11 bersikulo 8. Paminawan ninyo. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisag wala siya masayod asa siya paingon. Ug tinuod gayod mga kahigalaan nga gianam-anam sa Dios sa pagpadayag sa mga katawhan ang iyang kinatibuk ang plano sa pagtubos sa mga makasasala pinaagi sa nagkalain-laing mga probidensya o mga panghitabo. Hangtod nga natibuok na gayod sa pagpadayag sa Ginoo ang iyang plano nga ang kaluwasan di ay pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo ug pinaagi di ay sa dugo nga giula ni Hesukristo didto sa krus sa Kalbaryo, isip bugtong nga basihan alang sa kapasayloan sa atong mga kasalanan.
Ug karon nga nakumpleto na ang Biblia, mga kahigalaan, gikan sa libro sa Genesis ngadto sa libro sa Pinadayag, 66 books of the Bible. Natapos na usab ang kining gitawag og direct revelation o direktang pagpadayag sa Dios sa iyang plano ngadto sa mga katawhan. Mao nga ayaw kamog tuo ni anang mga pastor ug pastora kunuhay nga nagpatuo nga nadunggan kuno nila ang tingog sa Ginoo. Giingnan kuno sila sa Ginoo. O unsa ka ang tingog sa Ginoo no? Alto, soprano, tenor o bass. Ayaw kamog tuo ana mga kahigalaan tungod kay dili ka na tinuod. Naundang na ang direct revelation sa atong kapanahunan karon. Dili na nato literal nga madunggan pa ang tingog sa Ginoo tungod kay kumpleto na ang Biblia. Ang angay natong buhaton, mukonsulta kita sa Biblia alang sa kalamdagan aron masabta nato ang mga panghitabo karon. For example, kining kasagara natong madunggan sa mga ginikanan nato nga lahi na gyud kuno kaayo ang mga bata karon kaysa sa una. Gahi na kuno kaayo og ulo ang mga bata karon, which is tinuod gayod. Kung magtuon kita og Biblia, mga kigalaan, dili na nato kini ikakurat. Tungod kay gipadayag na kini sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw magkadautan ang mga katawhan ug ang mga bata pirti na kaayong musukol ug mutibad sa ilang mga ginikanan. So ang tanang nahitabo karon, nagpamatuod lamang gayod nga tinuod gayod ang gisulti sa Biblia. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, kinahanglang mukonsulta kita sa Biblia aron matest nato ang probidensya o mga panghitabo. For example, naay gitanyag kanako nga trabaho abroad, dakog sweldo. Ako ba kining dawaton? Unsa man ang prinsipyo nga giingon sa Biblia? Well, klaro kayo ang giingon sa Biblia nga kung ikaw padre di pamilya o amahan sa pamilya, kinahanglang hands-on ikaw sa pagtudlo, pagbansay, ug pagdisiplina sa imong mga anak. So kung mo-abroad ko, kay gipalabi na ako ang dakong sweldo, unya mabiyaan na ako ang akong asawa ug mga anak, klaro gayud kaayo nga gisupak na ako ang kabubuton sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nganong hangtod karon, wala jud ko nagpatintal og abroad. Ang buti pasabot, biyaan na ako ang akong asawa ug mga anak, ug ang mga katawhan sa simbahan nga gipiyal sa Ginoo sa akong pag-alima ug pag-amuma diha sa pagkabalaan. Daghan kayong mga pamilya, mga kahigalaan nga nangabungkag, gumikan kay ang nanay o tatay mibiya og nag-abroad. Nagminyo man gani aron muipon sa asawa ug mga anak. Magbulag naman hinuon gumikan lang sa trabaho. Maayo pa na lang ug wala na lang unta nagminyo. Kung maglagyo raman day ay gihapon, gumikan lang sa trabaho. Mga kahigalaan, dili ako supak sa pag-abroad. Kung kuyog ang tibuok pamilya, apan kung dili, ang tatay lamang ang mo-abroad, unya mabiyaan ang asawa ug mga anak, na paningkamot na lang mo diri sa Pilipinas, mga kahigalaan, paningkamot na lang mo diri oy. Adunay gahom ang Dios nga mupanalangin sa inyong panimalay bisan pag naara mo diri sa Pilipinas. Basta dili lang gayod mo magkalagyo isip asawa, bana ug mga anak. Alang sa mga wala pa kang Kristo, ayaw ninyo og likayi ang mga higayon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Probidensya kini sa Ginoo alang sa inyong kalag. Dili baya tanang dapit gipanalanginan sa Dios og programa sa radyo nga seryoso gayud kaayo nga nagpasabot sa pulong sa Ginoo chapter by chapter, verse by verse, ug sa pamaagi nga sistematiko. Bulahan ra gayud kaayo kamo mga kahigalaan. Mao nga ayaw ninyo og usiki kini nga probidensya sa Ginoo kaninyo. Padayon kamo og pamati dinhi sa kahanginan ug sa inyong pagpamati masabtan ra ninyo ang grasya sa Ginoo sa kaluwasan alang sa mga makasasala nga susama kanato. Dalaygon kaayo ang ngalan sa Dios. Amen. Hangto din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa.
Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.